Mga siya ta. Name. Mapag-abot Manong, si Manong, first time. Kula may picture ni Jaja. Picture siya ta, Ja. Picture siya mi Jaja. Ja, kamu Ja. Lord nga kanang Merry Christmas, Happy New Year kanang Lord. Salamat kaayo sa Ginoo sa imong kaayo o palanginin ning tanan nga niya karon nakatakop Lord. Og salamat kaayo Lord. And the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. Mura maghilaw ba tanaw nimo? Anang gat ang kaya ng tugon. Matay mo lusbak ba? Kung inagapan mo na pulos. Nagdi-ilat lagi ana ni sa sige jagaw-jaw na punot ko kanina. Kita man dado. Ang Ako pulga. na dagan balik. Ay, binuangan ra ka ato. Ay binuang gid na sa kakag. Ang pulga. Kaya maghaling na si Jai ko. Kasi gid ni mo siya. Ah, na mag-picture ako. Oo, ang Ako naman siguro. Dumi nagdaato. Ako gada ito sira gani ha. Kaya diya nagkatawa mo daw ato kay daghan binabalik diya ato sira. Lamura sige gultan okay. Baboy ba nga Kaingo mo ko ng bata na lupyak man. lulupyat. Pungka eh. Nami ito videohan siya. Iba mila ang korenso. Mami ni Jaja. Makuan ka ha, madagma ka. Ang iba ko lang ko rin siya guys. Ang iba ko. Ang iba ko. May putahanan eh. Nakasunod na ko lang ko rin siya. Sunod na ko guys. Ay, iba ni Jaja. Welcome! Nakasunod na ko. Mati uling. May tao diri. Wala may tae lagi do. Ikaw, Rosa Joy? Mga mamiba, baby. Ikaw, Rosa, dire? Ikaw, Rosa? Tapos lang naman, bato pa nila ka. Namula. Nala kita kanta na dyan ka diri. Oh. Paano si Liay na? Tatate. Ha? Tatate.